Mga hulagway nga lunhaw ang color. Kini kay color lunhaw. Kini kay atis. Unsa man ang color sa atis? Husto. Lunhaw ang atis. Lunhaw ang atis. Kini kay bayabas. Unsa man ang color sa bayabas? Husto. Lunhaw ang bayabas. Lunhaw ang bayabas. Kini kay cactus. Unsa man ang color sa cactus? Husto. Lunhaw ang cactus. Lunhaw ang cactus. Kini kay dahon. Unsa man ang color sa dahon? Husto. Lunhaw ang dahon. Lunhaw ang dahon. Kini kay kapayas. Unsa man ang color sa kapayas? Husto. Lunhaw ang kapayas. Lunhaw ang kapayas. Kini kay nangka. Unsa man ang color sa nangka? Husto. Lunhaw ang nangka. Lunhaw ang nangka. Kini kay okra. Unsa man ang color sa okra? Husto. Lunhaw ang okra. Lunhaw ang okra. Kini kay pisara. Unsa man ang color sa pisara? Husto. Lunhaw ang pisara. Lunhaw ang pisara. Kini kay repolyo. Unsa man ang color sa repolyo? Husto. Lunhaw ang repolyo. Lunhaw ang repolyo. Kini kay sili. Unsa man ang color sa sili? Husto. Lunhaw ang sili. Lunhaw ang sili. Unsa gani ang color sa mga hulagway? Husto. Lunhaw. Mga bata, sa sunod na usab. Amping!